Usa ka buwan sa dili pa subling mobukas ang klase, sub-sub ang gihimong pag-ayom-ayom sa mga tunghan sa Lapu-Lapu City nga nagusbat sa bagyong Odette. Apan kay wa paghihapon marilis ang Quick Response Fund sa DepEd MOEE or MOOE ug mga stakeholders una ang nakatabang sa pag-ayom-ayom. Ano ang RTV Presents. Nagpadayon karon ang gihimong pag-ayom-ayom sa unom ka mga school building sa Marigondon Elementary School. Ang tunghaan usa sa 5 ka mga public school sa Lapu-Lapu City nga giabagan sa usa ka non-government organization aron subling maandam sa pagbukas na sa klase. Matod ni Lenny Mendoza, Principal 2 sa Marigondon Elementary School, dulan sa 60 ka mga classroom sa tunghaan ang nahiagom og kadaot nunot sa bagyong Odette. Hinuon malaumon siyang sa dili pa magsugod ang klase karong Agosto 22, hingpit ng mahuman ang mga repair works. Kini ang usa sa mga classrooms nga nahiagom og major damage atol sa bagyong Odette. Apan karon 90% na kining andam gani gikan sa atop ngadto sa kise may hangtod sa suga ug sa tile sa flooring hingpit kining gibag-o aron maandam sa klase karong Agosto 22. According to them, and it was promised that first week of August human na tanan diri, and we're so thankful for that good news. Ang Marigondon Elementary School ang usa sa labing dakong pampublikong tunghaan sa Lapu-Lapu City. Sa bago lang natapos nga school year, may 6,073 students ang tunghaan o gilaumang musaka pa ang gidaghanon sa mga enrollees karong tuiga. Ang DepEd Lapu-Lapu City DRRMO Project Development Officer nga si Elena Birami mipasabot nga nagpadayon ng ilang gihimong school readiness assessment and monitoring. So kung ato siyang isumada total, ang tanan nga nahimo nga major repair ug minor repair sa mga schools, andam na ta sa pag-abli sa eskwelahan, pero napata sa 50% nga pag-accommodate sa mga students. So katong sa limited pa ta. And then siguro kung gradual na lang siya increase, and then i-implement pa to na to ang ato ang kanang mag-morning session, mag-afternoon session, inana nga scheme, kaya pa na nato gyud nga i-accommodate. Niadtong Biyernes, gibisita sa kadagkuan sa DepEd Lapu-Lapu ang mga tunghaan sa mga isla sa Kauhagan, Kaubian ug Panganan ug gihatagan sila og mga generator sets aron may steady nga supply sa kuryente ilabi na sa paggamit nila sa mga welding machine. Gikonpermar ni Birami nga sa pagkakaron nagsalig lang una sila sa tabang sa mga NGO o mga pribadong kompanya alang sa major repairs samtang ang MOOE kon maintenance and other operating expenses nga gahin sa matag tunghaan ang gigamit sa mga minor repairs. Actually, ang ato ang repairs, dili pa nato siya ma-determine nga nanata og sobra og 50% kay ang atong gipaabot ang downloading sa funding sa Quick Response Fund from DepEd. Since naapata sa transition government, wala pa, napaabot pa kita sa downloading. Mukabat sa 699 million pesos ang gikinahanglang budget alang sa pagpaayom-ayom kay 80% sa mga tunghaan sa Lapu-Lapu City ang nagusbat sa bagyong Odette. Uban ni Marlon Melgazo, ako si Luan Merondina ug kini ang akong short dokyo.